Kristo, kaluy kami, ipakita ang imong kaluoy, ug luwasa Karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni San Ignacio de Loyola, ang founder sa mga Jesuita. Busa atong awiton, Gloria in excelsis Deo. Mag-ampo kita, O Diyos, aron pagsangyaw sa labing dakong himaya sa imong ngalan, imong gihatag sa imong simbahan si San Ignacio. Itugot nga samta makigbisog kami dinhi sa yuta, pinaagi sa iyang panabang ug pagsunod sa iyang panikingnan. Mahimong ta kaming takos nga purong-purungan uban kaniya dinha sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak, nga buyog-haliban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Palihog, panglingkod. Ang akong kalag nangadnoy o gihidlaw sa mga kahawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing ug ang akong lawas nagsinggit alang sa buhi nga Diyos. Bisan ng langgam nakakapit
laplag ug puloy anan. Ukang sayaw sa kasalag nga kabutangan sa iyang mga piso. Mausab ang imong altar o Ginoo, akong hari ug akong Diyos. Bulahan sila nga nagpuyo sa imong balay, kaysa kanunay nagadaig sila kanimo. Bulahan ang mga tao kansang kusog mao ikaw. Maguswag sila gikan sa kusog ngadto sa kusog. Palabihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong kahawanan, kaysa usa ka libo didto sa laing dapit. Palabihon ko ang paghigdas sa tukaran sa balay sa akong Diyos, kaysa pagpuyo dito sa mga tulda sa dautan. Pagkahilig ug mao sa imong puloy anan, o Ginoong Diyos nga gamanan. Paliho, panindog. Nahiabot sila sa tabok sa lanaw sa Galilea, dito sa yuta sa mga Gerasenhon. Sa pagkawas na Jesus sa sakayan, gisugat siya og tawo nga gikan sa sementeryo. Kini tawhana giyawaan og nagpuyo sa sementeryo ug wala nay makagapos kaniya bisan pagkadinahan siya. Daghan ang higayon nga gigapos sa iyang tiil ug kamot. Apan niya lamang gipamukto ang mga kadena o gilukti ang mga pusas o walay tao nga makapugong kaniya. Adlaw gabi, magsuroy-suroy siya sa mga lugnanan o mulatas sa mga bungtod nga magsigig-singgit o sabat sa maran niya ang iyang lawas sa mga bato. Dito pa siya sa layo sa iyang pagkakita kang Jesus. Busa midagan siya ngadto kaniya o miluhod siya nga tubangan o unya misinggit. Jesus, anak sa labing halangdon nga Dios, unsa may tuyo mo kanako? Sa ngalan sa Dios naghangyo ako kanimo, ayawin taon ako sakita. Nagsulti siya niini kay gingnan man siya ni Jesus, espiritu nga daotan gula ni ining tawhana. Busa nangutana sa Jesus kaniya, kinsa may imong ngalan? Siya mitubag, panon. Tungod kay daghan kami. Unang sige siya hangyo kang Jesus nga dili na niya papahawaon ang mga daotang espiritu ni Antong dapita. Niadto higayuna may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanipsil didto sa bakilid. Mihangyo ang mga daotang espiritu kang Jesus.
Patuwa kami ni anang mga baboy o pasudla kami kanila. Ug iyang gitugutan sila. Migula sa tao ang mga nautang espiritu ug misulod sa mga baboy. Ug ang tibuok panon sa mga baboy nga mga 2,000 mihaguros pagdulhog ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy na nagan ug ilang gisugilo na nahitabo ngadto sa mga mulupyo sa lungsod ug sa kaumahan. Unya nangadto ang mga tao aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kay Jesus ug dito nakita nila nga naglingkod ang tao nga kaniadto gihawaan. May sapot na siya ug nahibalik na kaniya ang maayong pangisip. Ug nahadlok silang tanan. Kadto nakakita sa nahitabo sa tao nga gihawaan ug sa mga baboy na nugilo ni ini sa uban. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pabilin sa pagtindugan at sa panalangin. Paliw, manglingkod.